Ay kahilas. Lami kay lawas. Pag abot sa naong, lami gyapog lawas. Nice one. Ang imong kagwapa, murag sigarilyo, kinahanglan pa og filter. Nice one. College lang ka, naa gyapon kay kuto. Childhood friend na nimo. Nice one. Talagsa na ngay ka maagbayan. Hold up pa gyud. Nice one. Ang tao paimno nimo og walo ka basong tubig. Di gyud ka hurot. Pero paimna gani og isa ka case nga Red Horse. Bakulangon pa na. Nice one. Makatouch man gini mga hugason, no. Ulaton jud kanila nga muuli. Nice one. Ayaw ipanghinambog nga naa kay kaugalingong negosyo, hotel, balay ug sakyanan. Kay ako, naa ko'y sariling mundo. Hilom-hilom lang. Nice one. Salungon na lang ko mamawi og tulog. Nice one. Ingon ang maestra, "Kami ang inyong ikaduhang inahan." So ikaw di ang kabit ni Papa. Nice one. Bugok daw ko sa English. I'm not care. Nice one. Pila ka high sweldo sa mga marites kung managhan sila? Nice one. I'm not good in push-ups and pull-ups. But fuck up, let me tell ya. Nice one. Isod gining ulawon ta. Di ta mabusog og nay okasyon. Nice one. Kung gibantayan sa PAGASA ang bagyo, nganong nakasulod pa man diri sa Pilipinas? Nice one. Huna-huna unsa ka kabugok sa una. Kanang imong kwarta, gipalit ra nimog play money. Nice one. Timan ini pirmi. Kung nag-inusara ka, wala kay kauban. Nice one. Ikasuko ba sa Nescafe kung di ka mubangon? Babangon tayo. Nice one. Mas paspas pa ang chismis kaysa internet sa Pilipinas. Nice one. Wa ko'y labot og magtanom kag kalagot nako bisan pag maggarden pa ka diha. Nice one. Usa ko ka street children kaniadto. Ug naa gani mangutana nako og aha ko kapuyo, ingnon gyud ako nga tanang makita ninyo sa palibot ako ng balay. Nice one.